ganing gobernador ka managerial post na. So kay managerial post man nag-agad ka sa trust and confidence sa imong amo nga maong katawhan. Oras nga wa na ang trust and confidence sa katawhan, di okay ka na. Ayun na pag-decide anang mga butang nga kwarta na sa mga tao 1.2 billion. Kwarta sa mga tao na imo pag yun ang human naman isulti ng mga subuanon sa Mayo 12. Hastilan, hey kagahi man nimo. Ang statementship ba indaykin iuna gyud nimo, no? So kanabang ang labing ko na nga ato maning Sugbo, magtinabangay ta alang sa Sugbo, nagsulti naman ang mga Subuanon. So karon atong ihatag ang kinini ang liderato ngadto sa bag-ong napili, unya magtinabangay ta nga mulampo siya aron nya ang iyang kalampusan man atong tanang mga Subuanon. Straight to the point. Kana mo'y anindot mahigala kay kung imong lisod-lisoron pag yun na wa ka mahigugma Sugbuan ng kalakiha. Ha? Makaingon ng mga tao ang iyang kaugalingon ni personal interest sa gigi agad. Mao maginaday bisag do sa US and ken sigara ni kahuman mo konsida yon unya mingon okay human namang eleksyon magtinabangay ta para sa atong umaabot nga presidente. O ina na mga sukitik paminaw ang statementship ba ha karon butaga-tagaan ta pagtagad kay init mahinuon kayo ang diskusyon kagahapon no sa mga sakop sa Junta Provincial sa Sugbo atol sa ilang regular session tungod sa unang pamahayag ni 3rd District Provincial Board Member Jimbo Borgonia bahin sa isyo sa gisugyot nga supplemental budget nga nibalor og 1.2 billion pesos. Straight to the point. Nahimong lalis tali sa pipila ka mga board members ang mga pulong in bad faith sa unang statement ni Borgonia bahin sa wa na pasar nga supplemental budget gumikan sa kakuwang sa quorum niadtong special session adtong Mayo 21 ha. Straight to the Atong point. itagag pagtagad mahigala kay pertikainit sa diskusyon oy no. Pero atong i-summarize sa para dili malibog ang mga tao. Simple kayo. Simple ra gyud mga sukitig paminaw. Alang sa mga naminaw ron kay lisod bang kayo nga nala ni katay na nya dag-on lang sa mga in English. Allah tabangan mga higala tabangan sa Borgonia na nya bala in English dire na. Ang tanaw na to ha kay kinini ang para maklaro tani. Unsa man gyud punto mga sukitig paminaw? Kay usa ra mas Borgonia mga sukitig paminaw. Di ma-outnumbered gyud siya mga kaygalaan pero unsa may punto ani? Bisa pag sa kadaghang istorya ang mga taong Sugbuanon dili baya mga bugo. Sultian ta mo intelligent voters baya ang mga Sugbuanon mga higala. Unsa man gyud pinakapunto dito? Ang unang punto mga kaygalaan nga si Gwen Garcia gusto niyang ipalusot ang 1.2 billion pesos nga supplemental budget. Mo na una ha. Ikaduha si Borgonia, board member Borgonia, may file og resolusyon kay iyang babagan kanang maong budget nga di makalusot. Mao kana dihay ikaduha. Unya ni issue og statement si Borgonia mahigala so ang mga board members ni react mga sukitig paminaw. Unsa man atong i-dissect ning kinini ang angay nga mo react mahigala sa kang Borgonia. Unsa man kung imong i-dissect mahigala number 1 kanang 1.2 billion unsa may baruganan sa matag board member. Number 2 murasag nasakit dahil kay giingnan sila nga in bad faith mao ni mauna. Okay. So duha ka buok ang angay tagaag pagtagad mga higala no? Na kana pamahayag ng Borgonia, medyo ni-react sa pamahayag ng Borgonia, pero duha ang angay nga imong kanon. Gusto mi maminaw sa duha. Number 1 mo react mo nga sa Borgonia, mura kunog unsay ang pagtan-aw sa board mo ni mauna no? That's number 1. But gusto mi masayod unsa man yung stand kung nadayon pa ang 1.2 billion pesos. Straight to the point. Ang move ba yan ng Borgonia gahapon nga wa naman ang 1.2 billion ni atras man. So akong i-withdraw ang akong resolution. Sakto kay nga move. Mura man nagduwa ba nga higala nga game of chess baday. Pagpaso sa imong queen, paso ang imong horse. Pag atlas sa queen, atlas ang horse. Atlas ang bishop. Kaya tagaan tadi pag-discuss na tumayo ha. Simple kayo. Unsa man, musugot mo sa 1.2 billion nga ipalusot gyud or dili? Kana may simple man na. So ang gusto mahigalang guhin nga ipalusot gyud ang 1.2 billion. Ang gusto Borgonia nga babagan gyud ang 1.2 billion. Asa man mo ana nga matag board member mo tanong ta asa man mo ana. Ug muingon mo nga naman gi-issue statements Borgonia. Okay, atong tagag pagtagad na karon ha. Kanang gi-issue statement ni Borgonia. Mahimong mo react ka sa statement ni Borgonia, pero gusto mi maminaw pod sa unsay imong reaction sa 1.2 billion. Ug moingon ka nga dili na may mohatag og reaction sa 1.2 billion kay wa man madayon. Mao sa nang Borgonia ang stand nga akong i-withdraw kay wa man mo dayon.
Ato ning klaro na discuss ato ron mayo magala niya ang mga subuanon nga naminaw inguman nga. Klaro ana simple ra man na. Simple ra ang lintunganay anang tanan kanang 1.2 billion nga ipugos ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Nya bantayanan na siya ang mga board members nga naminaw nagko karon klarohon tani. Kay gibalik sa executive department pero akong basahon na para maklaro kay lisod man kay malipat-lipat ani. Doon na pa'y posibilidad indekin. Prangkahan ano magbantay ta. Napay mga regular sessions next Monday. Sunod nga Monday. Napa. Unya kini pagka gibalik sa executive kunuhay, mahimo man ning i-refile. Labi na kay certified as urgent. Pagbantayanan kay na mo na kini si Gwen, gamay na lag nahabilin sa iyang panahon. Tam John sa lanay, John 30 na lang kutob. Mo nagigon, mubo na lang unta iyang panahon pero taas. Mubo nga taas. Mubo na lang kay John 30 na lang kutob pero taas kay paabuton mahigala kay matag-adlaw naman sa iyang himuon. Atong tagag pagtagad ni karubutaga simple kay na. So ayaw ninyo gimo ang bugo ang mga subuanon oy. Straight to the point. Ayaw na magpuyok-puyokon pa ninyo daghan pang istorya mo ni mo na lagot manghigala kay mo na usay pagtuo sa board. Okay. Sige, tagaan tag pagtagad na. Pero unsa may stand ninyo sa 1.2 billion? Moingon mo di hypothetical man. That's why sa akong pangutana ni Glenn Soco gahapon sa atong interview, wa na nako sa tiwas sa pangutana kay hypothetical naman. Ingon man nga ni withdraw. Giatras man higala man i-appeal sa regular session. By next time kung i-appeal sa regular session kana dili na hypothetical. Mo nang matayanan every Monday matag regular session magbantay ta. Mo na kung ingon porbida gamay na lang panahon si Gwen pero stilan. Karon butaga tagaan tanig pagtagad mas nasuko sila sa statement ni Borgonya day kontra sa 1.2 billion. Ato klaro na duha ka buok ang kwan. Maminaw mi sa inyong duha ka buok. Number 1, sa reaction ninyo sa kang Borgonya nga statement. Number 2, unsa imong stand sa 1.2 billion? Wa man. Ato ni tagag pagtagad mahigalaro butaga sa banuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin dito sa kauluhan o wahing Pulse Asia Survey nagpakita nga katunga sa mga Pilipino supak sa impeachment case batok ni Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Samtang 28% lang ang uyo ni ini. Kaniha kinang impeachment case magilana na ukay tang tibok nasod ani pila may kantidad ani sa confidential fund 125 million. Na ukay tibok nasod. Nya karon isa-ensayo na ninyong 1.2 billion nga gustong ipalusot ni Gwen, Simple kay na oy. Sayon kay nang sabton bisan ang mga tao nga nanindag manis daplin kasabot ana oy, simple kay na oy. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga mahigala sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagkagubot mga itan ng 125 million gib ayaw mo ginagi padako mo ginag maayo mahigala mag-impeachment ko tag ato gun ipatangtang ko nila ang Vice President just because of 125 million. Unya karon kining 1.2 billion. Uy kadakog diferensya sa million o billion. Ato ni hatagag pagtagad mga higala sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa samang survey nakita sab nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang adunay labing taas nga trust ratings nga 63% mga sukit tig paminaw. Lima ka bisag tuwa sa dahig may higala sa Presidente Duterte mas siya may pinakataas og rating. Mas taas kaysa ni Vice Presidente Sara Duterte nga adunay 50% lamang og 32% lang ang kang incumbent President Bongbong Marcos. Straight to the point. Mas taas si Sara ni Marcos, mas taas siya ni Bongbong kay 50% iya, kang BBM 32% la, pero si kanhi Presidente Rodrigo Duterte may pinakataas nga dunay 63%. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ning atong mga hisgutanan robontaga. Napuyok-puyok man tong sesyon kagahapon mga kagalaan. Na ato ni mga higalang hatagag pagtagad. Kini ni ang kung ato gyung lantaon, ang ultimate goal gid ini mga higala ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga iya gyung ipugos kining 1.2 billion nga mapasar. Laliman ka doon nagay certified as urgent good. Sa to pa, kana mga tao kasabot man ana oy. Kasabot mga tao ana. Dili na to na limong-limongon ba? Isulat tag tinuod ba? Alisod mo gun ana mahigala puyo-puyokon to, puyo-puyokon dadog in English na, tabangan mahigala in English ha. Simple kay na.
ang buti pasabot ana nga ang ultimate goal, ang katuyuan gayon ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ipugos gyud niya nga kining 1.2 billion mapasar gyud nga supplemental budget. Unsa may timailhan nga iya gyung iduot gyud tungod kay ni patawag siya og special session og iyang gi-certify nga urgent. Nan kung i-certify nga urgent gud kana, buti pasabot nga kanang maong resolution pwede kanang ma-approve within 1 day mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So may gani nang hilan nga way quorum ni adtong Miyerkules sa milabayng semana. Karon kini ni ang mo na ultimate goal niya. Wa pa man na mahuman mga kagalaan kay mahimo man ning i-refile. Gahapon gani unsay trilling kay gahapon, kuyawan mga higala basig kanana ang adto tukion sa other matters. Kay certified as urgent god. So manang bantayanan kayo. Tiya mo na may higala kinanglan nga gamay na lang panahon si Gwen pero every Monday day, sunod Monday regular session na po, magbantay na po itong reporter. Kaya nga naman, basi ipalusot mga higala ng maong budget. So, ang katuyuan ni Gwen, hala iyag yung iduot nga mapasar yun ka ng 1.2 billion. Ang katuyuan po ni Borgonya nga mabagan ka ng 1.2 billion. Straight to the point. Munang, doon na sa resolution nga, i-defer o na ang discussion, ana. Na naman ka ng 1.2 billion, mga higala bidadakuan ng kwartaha, billion ka na. Ang ihatag nimo ang desisyon sa umaabot nga gobernador, ana, kadako ng kwartaha. Gigamyan ka ng kwartaha, may galaw niya. Kanang mga items nga naa diha sa 1.2 billion, dili man sa between life and death, Straight to the point. O dunay nagdali na gyud ana mga higala. In fact, si Attorney Olinsino atong interview gahapon nga ingon siya, wa gyud siya magdali anang iyang opisina nga i-renovate nang iyang opisina kay part mga higala sa kini ang budget anang 1.2 billion pag-renovate sa mga opisina sa mga board members nga bag-o kuno. Nga kini si Olinsino og si Sanchez. Ingon in town si Olinsino mga higala kay kini si Olinsino anak dai ni Matoy Sino dai. Katong usa sa mga banggiitang abogado sa Sugbo, criminal lawyer to, no, si Matoy Sino. Sa ingon siya kini ang bisan pa og wala pa ko'y opisina diya sa Kapitolyo ibutang ta lang pwede ra ko nga sa kong law office usa sa iyang law office sa siya mag opisina pwede ra gyud kayo matod pa ni Olinsino. Straight to the point. Ni text taon ako sa Olinsino ni chat taon nga wa gyud ko'y kasayuran na nanyor nga dila niming gigamit nga mo'y katarungan. Aron lang gyud mga higalang makalusot ning 1.2 billion. Simple man na. Ang katuyuan ni Gwen nga iyang ipalusot ang 1.2 billion. Ang katuyuan ni Borgonya nga babagan ang 1.2 billion. Now, ang mga board members ni react. So, ang ilang reaction tungod kay si Borgonya, doon na sa mga pamahayag sa dito mga higala nga medyo kunuhay matandog ang garbo sa mga board members. So, duha ka buok. Kung atong hagpato ng kang Borgonya, unsa may okay, paminaw ta, nakapaminaw ta may galaw sa may ilang stand ana kay abi pa lang kuno ang provincial board mo ni mo na. Okay. Bato sa man yung stand sa 1.2 billion. Bayon sa man yung stand sa 1.2 billion. O buingon mo, hypothetical naman na kay wa naman gibalik naman dito sa kinini ang Office of the Governor. O mao po kang Borgonya. Kanang iyang resolution i-withdraw kay wa naman din ha mga higala ang supplemental budget nga mo iyang giatangan. Straight to the point. So gahapon may gila lagyon mga higala gipadayon bahala na. So si Borgonya mo nahimong iyang resolution mo nahimong topic na wala naman to nabutang sa mutan academic ba. Mutan academic mga sukit ng paminaw. So katong gihimo ni Borgonya gahapon, pwede sakto to nga wa na lang siya mo kay mo lang tugi, wa na lang kayo. So kato iya inutok tong iya nga kada na ang wala naman ang punto ni Borgonya mga higala, dili daghan-daghang istorya sa Borgonya. Pintok. Pintok ako gipaminaw may gala. Pintok nga wa naman ang supplemental budget. So ako i-withdraw na akong resolution. Kayo sa man na, dihay kang guwin nga supplemental budget, iyang gibabagan. Kung sa ba may iyang babagan, nga man diha. Gi-withdraw man. Ini kasunod mga higalang Lunes, o ibalik na, babagan na po ng Borgonya. Kaya pwede man to mahigala, ila naman itong gibutuhan, gipatay na nila itong resolution Borgonya. Pero mahimo to mahigala, i-refile ang supplementary budget, mahimo gipong mo file og resolution si Borgonya, usbon na ng title gamay din ha, usbon na mga, doon na may pang-usbon diha mahigala, para nga madiscuss na, at least mo buy time ba? At least malangan ni mga sukit paminaw kay unsa ba pog kalakiha nga
pila para ba kalunes ni mga kagalaan maghunahuna makaiyay pila pa kalunes ang Hunyo lang daan do na pay pila kalunes ipugos ko palusot ning iyang budget. Straight to the point. Now ang provincial board kung moingon ka mga higala nga kini ni ang kuan manggod kay abi pa lang pagtunga nila sama ini mga higalang at so with due respect mga higala sa uban mga board members ha kini ang pagtunga nila dito wa magpasabot nga moboto pero muna okay na mga higala nga kada na ang mo question ka pwede ka mo question pwede kang kinini ang di ka moboto pero unsa may stand nimo sa 1.2 billion wa gi bisag usang board member nga niingon mahigalang ni padayag na unsa ilang stand sa 1.2 billion nga supplemental budget. Straight to the point. Kabati ba mo nga isupak sila mga sukit tig paminaw. So kana may bantayanan kay kini mga higala giuli dito sa executive department pero ang pagkauli bantayanan man manghinaot ta mga higala nga siguin unta madawat niya ning maong nadawat naman niya ning dili ba ka ni drama ra dili ba ka ni drama ra kay kabantay na ba ka mahigala bida mayuhar ba mo dag drama ning mga tawhana og dili ni drama maghatag ning signal ni Gwen nga ayo na lang og ikaw may Gwen Garcia ayo na lang ipahamak na imo mga board members kay mapahamak pa sila day panalitag ibalik ni Gwen ni mga higala nga to sa provincial board mapahamak og padayag sa stand ang mga board members niya unsa may mahitabo ang mga tao nagdan-aw madaot pa sa mga tao indikin straight to the point. Mura ning kang Gwen mahigalag pangamong pusa man napildi ko mas may nang mag-uyon na mag-angay tang tanan kaya niya ha batayan naman tarawa gibalik dito sa Office of the Governor tarawa i-flash ko dong kini ni ang gipirmahan ni Michael Villamor og ni Andre Duterte asa man to akong gipakuha kana ato basahon ha dara okay atong i-zoom ko dong para atong i-explain nya kini bantayanan pa man mahimo man ni mahigala nga kana na ang okay na ni gibalik naman sa executive department okay na moingon siguro niya di na okay na so good as patay na tong supplemental budget kalimta na to okay na pero problema ni ibalik kaya naman sa may gisulti dire Committee on Budget and Appropriations to Honorable Gwendolyn Garcia unya regarding ni sa adopting and approving the FY 2025 Supplementary Annual Investment Program number 1 in the amount of 1,260,000,000 asa balik be sa to 1,226,620,213 pesos authorizing the supplemental budget number 1 and appropriating the total sum of 1,226,620,213 and 8 centavos mga higala of the General Fund for Budget Year 2025 of the Province of Cebu. Open parenthesis with certificate of urgency, close parenthesis. Straight to the point. Diyaw ha? Naagoy with certificate of urgency. Unsay gibutang? Ato basahon ha? Diyaw, greetings. Sige, prosidong. Ato basahon ha? Nganong dunay posibilidad nga ibalik ni? Posible man nga withdraw lang gahapon kay daghay nagbantay. Unya ilang tuyo gahapon si Burgonya lang atong bagsakan gahapon. Karohon talan Pero ang greetings, unsay giingon diri? The Committee on Budget and Appropriations most respectfully returns the proposed supplementary annual investment program number 1 and proposed supplemental budget number 1 open parenthesis appropriation ordinance close parenthesis comma together with its attached supporting budgetary documents including the certificate of urgency to your good office for further review and assessment. Straight to the point. Sabi ni saya pa, reading between the lines, kaya dili na nako ni basahon nga kanang tagsaon gyud kay Konman, ang komitiba kuno sa budget and appropriation uban sa pagrespeto ilang ibalik kining proposed supplementary annual budget program number 1 o proposed supplemental budget number 1 kining appropriations ordinance uban usab sa gi-attach nga mga dokumento nga pagsuporta ni ini apil na ang certificate of urgency apil nga gibalik dito sa opisina sa gobernador for further review and assessment. Straight to the point. Alang kuno sa dugang pa nga pag-review og assessment. Nanog mo ingon si Gwenday. Okay, na-review na og na
amo nang na-review og na-assist na klaro, so among ibalik diha ang kuan amo na lang gipisa-pisa ang 1.2 billion, ayon na lang 1.2 billion, 1 billion na lang. Apingon si Gwenday, after further review and assessment, mo na ni ang budget, dili na lang 1.2 billion, himuon na lang to 1.3. Mahimo ning ibalik sunod sesyon, mo nang bantayanan sunod Lunes. Bantayanan sunod Lunes. Mo kana mahigala simple kayo ang mga subuanon nga naminaw na to karon. Og si Gwen mahigala dili niya ipahamak ang iyang mga board members. Kay og pananglitan ibalik niya ni didto mga higala sa konseho sa sunod Lunes day ana na makita ang color sa mga board members. Ansa man suko-suko mong Burgonya kay di ito daan palagi mi, daan palagi mi uyon lagi gyud mo sa 1.2. Mas maayo nga dili na lang unta ni dayon ni Gwen. Kaya otherwise mapahamak man iyang mga board members. Unya ang mga tao nagtan-aw. Kaya mga tao mo timaan naman kanila ba mga tao ron mahigala suito na ba kayong suito na kayo ang mga tao dili nimo pwedeng isuod sa bulsa kasabot sila simple kay ning isyuha. Unsa may isyu ni Kapitolyo ron? Si Gwen gusto nga ang 1.2 billion iyang ipalusot bisan og Tam Jones na lang siya bisan kutob na sa John gusto gyud niyang ipugos gyud ang 1.2 billion. Ngano man? Unsa may urgency? Between life and death ba or ang kontraktor maoy gusto na nga ipasada na diha kay bida? Kay unsa man ni day? Tanawa nga item pulos mga infrastructure. Be ato klaro ho na. Unya, unsa man ang Burgonya? Ang Burgonya simple kayo. Iyang babagan ang gusto ni Gwen nga ang 1.2 billion ipasar. Kada simple kayo sabton oy. Straight to the point. Bisan pag unsaon pagpuyok-puyok nga nalingaw-lingaw tamo naman ni manghigala baw kanang alagi dakag istorya daghan istorya. Ayaw, daghan tuyok diara. Gamay ra kay hinungdan. Gamay ra kayo mahigala balik ta sa pinakapunto. Ang 1.2 billion gustong ipasar ni Gwen. Si Burgonya gustong iyang babagan. Simple. Simple kay na mga sukitig paminaw. So mo kana mga higala nga ang mga board members mingon tong uban mga kaigalaan sama ini pamahayag ni Tata Corominas. Doon na may punto. Pero kinini ang manghinaot kita. Kaya wa man gisulti sa Tata unsa iyang stand ana. Ang iyang sulti nga kuan kuno kay kinini ang unsa may kasulti nila sa board, abi pa lang unsa ning board ana. I hope unta nga si Gwen dili na mo pugos ana mo ang budget. Kay huras ni pugos ka na mo ang budget mahibaw-an gyud unsay kolor ninyo. Unyo kung mahibaw-an ninyong kolor, ang mga tao kasabot na bagyon mahigalang mo tan-aw nga ayay. Timan-an ta ning mga tawhana? Timan-an ta ning mga tawhana? Nya ang mga leader ba karon suito na kay manigbas, ang mga tao suito na kay mangupras. Ang mabuot nga subuanon o kamo mga board members usahay ba kini bitawng daghang bitawng naa sa imong utok pa labi pag daghang mga considerations. Kami nga nagtan-aw di kan layo bitaw ninyo. Kamo mo daar mong gud usahay mo wa ka ba? Ang nagtan-aw nga mga katawhan, simple ka na ilang pananaw. Si Gwen gusto 1.2 billion ipalusot gyud. Si Burgonya gusto nga babagan, asa man mo? Kana? Unya karon si Gwen, di ba niya ang governor, ang pagkagobernador sa usa ka lugar, usa ka na ka managerial post. So kay managerial post man, sama sa mga private corporations, kanang manager sa usa ka company o sa usa ka korporasyon, o ikaw gitudlo ka as manager, ikaw pinakagamahanan diha sa imong lugar for as long as naa ang trust and confidence sa naghatag nimo ni ana. Ibutan tatag iya, naa nimo ang trust and confidence, manager ka, ikaw gamahanan ka diha. But mawa ganin ang trust and confidence, ikaw mo pinaka humok nga tangtangon diha. Straight to the point. Wa na kay gahom. Karon managerial post man na. Mas may pa ganing rank and file day kay rank and file na pay mga rights na nga klaro gyud. But ikaw manager ka, kinsa man ning manager mga higala dili ka sa gobyerno, ang president manager na. Ang governor manager na, ang mayor manager na. So managerial post na. Karon ang mga tao, timan inyong mayo ha, kay ayo lisod man kani puyukon pa ta. Si Gwen manager sa province of Cebu. Karon ang iyang pagka-manager, wa na girenew sa iyang amo nga mao ang katawhan.
nakahukom na niyang mga amo. Ang katauhan mamo may amo, ha? Kaya taas Kapitolyo. Kita mo sa Kapitolyo? Natawa na buildings Kapitolyo gikulit na the authority of the government emanates from the people, ha? Wala, klaro ka na. So ang katauhan maoy amo, mabita ng mga politiko man, kamo ang haring lungsod, kamo ang muhukom. So gihukman siya ngadtong Mayo 12, gihukman siya dili na namo i-renew imong kontrata Gobernador Gwen. So karon kay wa naman ma-renew ang kontrata, nawa di ay ang trust and confidence sa mga Sugbuanon. Ha? Kay nawa naman ang trust and confidence sa mga Sugbuanon. Ang iyang pagstay diha under the law nga naa siya kutob na sa June 30. Kana mo mga adlaw nga mamuto siya, ha? Kanang nahabiling mga adlaw sa gobernador. Mo nang adlaw nga mamutos ka. Daghan makag mga butang din nga naa na kay mga gipang display na mga kwan. At least taas-taas imong adlaw ba nga mamutos na kasi mong opisina. Nawa namang ang trust and confidence amo. Ayaw na pag-decide og mga butang in town, uy nga mo lambigit og billions. Ha? Nisulti na mga Subuanon, wala na. Ihatag na to sa bag-o karong manager sa Subo. Kasimple ana mga kaigsunan, ha? Trust and confidence sa kay manager man ka sa lalawigan sa Subo, nawa na ang trust and confidence sa imong amo nga mao mga tao. So hatagi og gigayon ang bag-ong gobernador, ang bag-ong manager nga mo imo decide. Kalisod sa kayo day pwede man ganito nga kana mo resign na ka labi pa sa terminal leave nimo kasama nang kuan ikwenta na lang na, ha? Kunya pwede gani napakay 30 days. Pwede bayran lang ka na 30 days, bayran na na, sulduan lang kapag lingaw-lingaw na, ayun na din sa mga opisina, kay bida, daghan pa kag mahilabtan. Kini mga Subuanon, mahimo man yung mga Subuanon, pila may sweldo sa gobernador kada adlaw. Pila sweldo, ato lang sweldoan sa Gwen niya, ay nalag-report Gwen, bidang ka. Hahay. Ato lang yung giagi katawa pero kani akong discussion may glamo gani practical nga discussion klaro kayo. Kana ganing gobernador ka managerial post na. So kay managerial post man nag-agad ka sa trust and confidence sa imong amo nga maong katawhan. Oras nga wa na ang trust and confidence katawhan, di okay ka na. Ayun na pag-decide anang mga butang nga kwarta na sa mga tao 1.2 billion. Kwarta sa mga tao na imo pa gyud nang huma naman isulti ng mga Subuanon sa Mayo 12. Hastilan, hey, kagahi man mo. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyo, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Straight to the Now, point. before ta mo balik sa to mga hisgutanan nga mga controversial o mga init, mga sukin tigpaminaw, dili sa atake na tayo bisita rong buntaga mga kaigalaan nga niya sa tong Sibianan, ha? Nga kanunay ni mo bisita na to matag karon og unya mga kahigalaan karon ni Anasad. Unang higayon ni bisita human mahigala sa politika. Si Cebu City Mayor Mike Rama. Mayor Mike, may buntag. May buntag sa tanan. Nindot kayo Attorney Rufil Panyo. Congratulations sad kay highlighted kay imungan ba. Oh, highlighted pero ko kadungog nga. Mo ba? You are one among that had made Governor Pambare 4 asen. Okay ba na? Oh yeah, it's been a resounding pronouncement sa kumadunggan nga one among the many na klaro kayong porma nimo in your fight for the governorship. Maybe indirect or direct, but you are part of it. And we try to congratulate in behalf sa TLC o OC, baka sa lang TLC. Team Liberate Cebu, Once Cebu Island. Okay. Nya, kamusta man ka? Di makagi ka, nagkuhan ka? Jogging ka? I Or just came ka? from my jogging because I started my physical fitness last Sunday with basketball. Okay. Karon, I'm doing a jog walk at Abiliana. And it's what we call 6 rounds.
Mm. 6 round. Pila man ka kilometers ng 6 rounds niya? More or less. 300 matingay na diha karon to or 400 ba. Basta mga Everyday na nimo himon? kanang alternate na Mm. kay the same time suko ba kung commander-in-chief kung dili ko mag dumbbell ha. Masanag lang sa kabuntagon karon, no? Of course. So kinani ang everyday at least gahin gyud time para sa exercise. Ginahanglan yun na. Health is Buntag wealth. or hapon? Oo. Buntag yun. Kung wala ka sa exercise, ang akong schedule before, anak, atong deja vu na ko. Pare, ani ko, 3 years ko, nagkuhan ko sa, diya sa kaning waterfront. But I think na matingay nearby na. But, Unsa man na diha? kanang wellness. Oh. You do your, yun na mo tudlo ni mo sad, and then you get out of the world, and then you think of your body. And then, Ito, no? jointly with my wife, Mm. unya, at the same time, nanakoy time sa Rotary Club na sad. But, karon ang among gisabutan nga, ang Rotary Club of Guadalupe, like to congratulate in advance si Inday Neri. Okay. Si Inday Neri na sad ang President-elect Inday Neri soon. Soon Ruiz. Hindi soon. na soon. Soon na dahi, wala na Next Ruiz. na lang, niya coming. Oh. So siya mo ini actively ko na karon. Anong kaning kami na sad. Kamo. Papareha man kami. Ako casualty. Amo sa alkanse tingali. But at least padayon lang ang imong Yeah. Life has to go on. Oo. But protest should not just be ignored. Okay. So karon arita sa imong kuano kay mawala gini nga ni protesta man kani labot sa milabay nga eleksyon o niya niduso ka og protesta og batok ni Mayor elect Nestor Archibal og Mayor Raymond Alvin Garcia. Panganlan tamong tulog mayor kay pulos mo mga mayor, no? Okay, so kini ni ang unsa may mga basis nimo ani kini imong election protest? Dini, no? Nadiha. Di na lang ko mo highlight ani kay. Okay. Kinam to na ko si Eling atin juga sa press con kay to na maguna is being taken cognizance by the COMELEC. Okay. Ari na tingala So when did you file that? Just in time kay we're talking about ang 10 days maguna from proclamation of your opponent. So at Ari na least lang ta dili sa direction na lang ta sa sige dito lang. directing na lang directing. Cebu City Election Officer nga iyang grahon ang USB ang ADCBL kanang election kaning day computerized voting list. Another election document para Padillas sa last May 25 election. 790 na nga protested clustered precinct to ensure that the said election document para Padilla will not be tampered with and manipulated. Number 2, directing sa Cebu City Election Officer that the ballot boxes containing aning USB devices, ADCBL, ilag yun kanang gingalan na to to be brought before sa COMELEC yun, commission, directing the manual revision and recount of ballots. We've done it before in 2016. Okay. Deja vu. Together with now President Bongbong Marcos. After due proceeding, recount of ballot, another election document, an order issued na deducting illegal invalid ballots, proteste, Archibal, etc., annulling and setting aside the proclamation of proteste Archibal as elected mayor, declaring the protestant of the winner, and that protestant ako na, the duly elected candidate for the position of mayor of Cebu City. Hindi na lang ko mo highlight sa what do we have. Dagang ka din sa mga basis ninyo. Dagang nga kibalong mga nga as lawyers, and these are all being put together by our lawyers paralegal. They were there on the ground. But are you not discouraged to file a COMELEC protest because what you have said last 2016 you also filed like BBM, no, who also filed a protest at the time, but naabot na lang ang election, wala pa yung resolution. No, what happened to I ran again after 3 years. Okay. But before that, so it was superseded by the election. But you see,
before that, It's so, initial findings. Mm. Initial findings yun, before ko ni-file sa tinuray So what was the initial findings? of the ONA lawyers that Oh. PICOS was not 99.9% as being said accurate. Mm. So it was being found, it ended up 89.99% inaccurate Mm. by the ONA lawyers. Oo. Precisely, we have to go to Manila. Mm. And I have the same IT, Arcilia, graduate na of San Carlos, electronics na. Oo. He was the head of kaning mix of the city of Cebu. Mm. Really, bringing to, at that time, the lawyer, lawyer na, kay na manaman iyang pagka-chairman sa COMELEC. Mm. I'm talking about Chairman Brillantes. Mm. And thereat, presenting the issue about dagdag bawas, hatsing, hacking, and Oo. switching. So, ito nga, mismo si President Bongbong Marcos, Mm. during those interim, kakita man na mo nga, kinahanglan yun tang mag-electoral reforms, Mm. nga ako siyang Pero gipipos. may nahimo tong protestang Marcos hasta tong imong protesta. Unsa may lintungan na ito? What happened to that protest? What did you get out of that? Just to fight again for another day. Oh. Next second, But this time, wala gyud decision coming this from time, the wala ka decision sa ako because I ran after 3 years. Then, siya ni Padong, proceed mo na siya, si President. But, na may sabot unta adto, wala lang siya mo agree. Mm. The real electoral reforms. Nga dito magsige aning automation. Mm. Kaya ang automation, Banyero, pagkadali sa daog, pagkadali sa pilde. Mm. So, we were of the hybrid. So at that time in 2016 you were questioning of the PICOS at that Yes, time. this So one- karon ang this imong one- question based na pod sa machine gyapon. Because Oo. naama may mga nakitaan good ba nga which was also being propounded Mm. sa ako ang gingalan na to og IT. Mm. Part of that we will be incorporating in the succeeding pleadings. Usahay mo gud ma-discourage gud ang mga protesta kay maabdan lang sunod election wa gyud na hims. Kibalo ka mangundang lang ta. Oo. Mo na ingon ako kung dili gayta mo buhat karon maluit as mga bata. Mm. Unsa man eh. Mm. Sa may nahitabo. Mm. Moro malang og gidua-duaan lang ang very sacred constitutional right. So sa imong tan-aw kanang imong election nga protestado na gyud kay sufficient basis ana tanan. Why not? Why Oo. not? We will not be putting something. We either just have to shut up Oo. if we cannot put up. Okay. Clear man ka, good. Oh. Clear Can kayo. you cite an instance nga kwan? Or Simple- can you simple kayo, enumerate eh. at least 3? Kanapit ang kaingong Instances, no may problema. Tanaw na mo sa puwa, Oh. ang blue, may makita na nila. Mm-mm. Kunya kami, green. Pag ending ligawa sa election, blue man. Oo. Okay, number 2. Kita, low itaw tani, dondon. Mm. Criss-cross, dondon dire. Speaker dire, dipinsa sa kuwab. Dipinsa siyang kaugalingon. Mm. And his figures were not going down. Mm. It has been going up. Few days before election, ang iyang opponent, Panyero, dili man si Joey Dalos. Adi man si Oo. Tami Usmeña. Layo na si layo na. Mm. Yeah, at the end of the day, even including Archibald, mo na nga silo alami. Mm. Ay, wa man na sa equation yun. Mineralis, mother of Mineralis, birthday to sa ramang compound ni Digong, Mm. meeting di Abanse di sa tubangan sa Kapitol. Kaklaro ato. Niya pagkatapusan, during the election, Mm. ako mismo, matestify pa ko, 1 hour ko, Mm. una ko kabutar. Mm. Then, the next day, haron yun masatisfied ko. Before ko matug Manila, ninaog ko sa 31 kabok Mm. barangays. I did it myself. There were only 3 questions. Mm. Ang ikatulong nga question yun, kumusta man ang inyong mga machines sa eskwelahan? Mm. Wa dyo kayo naadtong barangay nga wa maguba.
ang mga machine. Dili lang usa ang mga machine. Hence, muning kalakiha, kadakong istoryahon ani. Kay ini kaguba sa machine, what is going to happen? The vulnerability will come. Mo na nga ato sang paminawon sa ta. Okay, di man na pwedeng naman ta dili abogado may mga watchers manigikan. Abogado sa mga tuwa kita aga-oversee dito sa mga pangitabo sa ubos. Mo na hindi kay community gritty kay tuwa naman receive na ni sa at least the COMELEC has taken cognizance already. Kabayan na may taon. Kailan pa kong pila. Okay, mo dako ning bayro nun kay mag-manual counting makatani. We'll cross the bridge when we reach there. Kaya naman ang PDP Labansad, which I am the Vice President, has lodged. Ibaw ka, can ni-lodge o kanang dito mismo sa Supreme Court for a manual counting. And that is... Samot abtan siya man ng kalakihag manual counting. Don't worry about it. Ang pinaka-importante, Panyero, managan para ba ang akong presidente, mangumpanya pa ko sa akong presidente sa PDP Laban, being the Vice President, and I wish Sarah will be resolved because she will be my president. Mo gina akong tumong. And then I have claimed to be the opposition of 6, 7, and 8. Pero si Dondon Hontiveros, ito naman ni, mula ni concede naman siguro ang Tomas? No, I don't think so. We were seeing each other yesterday. Because there were pictures that were posted in Facebook na nag-uban na sila dito. In fact, Tomas was also praising Dondon, yung mo na. Ang ginay question, I know Tommy. He can praise all. To have all. So it doesn't matter. The most important thing, we had our meeting yesterday. Dondon was there. And we will still have more meetings every Wednesday. Tanawon tani, let's see the scattered. Let's see the scattered. Ba't kini mong protesta panalitan? Nga imong gihimo protesta nga imong gi-allege that something is wrong with the machines, no? Of course. Dili ka mapiktaran si Mikil ani nga daog ba? Inigdaog na tanan ani. Hurot sila kadaog, hurot mi kadaog. Sa South. Kay mura man niya, protesta ka nga, doon na kay problema. Nya ang machine dito ni Mikil, hindi mas Mikil. Kabalata na. We're not naive. Samot na na ako. Sa number ni Mikil, karon. Ikapila man siya ni Mikil. Tanawa, pila. Tanawa ko na si Mikil. Mikil was already buying 1, 2, 3 na. 1, 2, 4. Number 1 na is, na ni JP Esguerra, Francis Espares, ikatulo, and then Mikkel was in far behind. Tanawa, gi-insertan man na, mga bakukang, may buong man lang ta. Tinuna, wow. Wala na, never, katong dininami, katong uban, wa makomplito diri, katong last day, 45 minutes pa to din Salamat kayo sa time gitatag din Wala na. We were already very sure basta walay machine manipulation, so to speak. As we were worried about, kaya nakadungog maguta, tagpila, posisyon sa mayor, tagpila, posisyon sa senador, tagpila, congressman, and so forth and so on. But dili ba ni Muraka og di ba ka nilisod in your part nga nagprotesta ka nga ang sa archibal man ni Daog si Cancer Raymond ikatulo naman ka? Huwag yun question. So ang duha mo ipatubago ni si Raymond o si Archibald. Naama na niya. One of that is mine. Because in 2016, Panyero, one-on-one me. Maabong si si Archibald, tubag si Archibald. Mamong si Raymond. One-on-one me. Mapil po ko. One-on-one me. In 2016, one-on-one me. Kamo ni Kuan? Kami. Osmeña. Kami, Kanya, Nestor against, or Labella against Nestor. Ako, Dami against me. Incumbent man ko. Before, klaro kayo ang sorbidong, 11% ko, Edgar 5%. Baguman, Nestor was only 3%. And then, of course, 11% ko, asa mas dami anak. Pagkahuman, niinding man si Labella og 3% ninaog. Anna si Tomas
gihurot masad niya sobra na masag kaayo. Mm, Ang akong 11% na negative 5% ko. Mm. So that was also statistically, that's why I protested. Mm. So nagduda gyud ka nga doon ay yes. manipulations ito. Because, for the information sa tanan, PCOS was introduced in 2010. Mm. But we're not using Refined. PCOS now. No. It's another machine. It's still computer. Oh. It's still computer. So what you want is we have to go back Hybrid. to the kwan. No, not necessarily. Hybrid. And I say hybrid. Election is still Oh. right in the local, ablihan na, tanawon. Oh. Pagkita na, transmitted to the national. Oh. It can be done, and there is a law for that. Wala lang tumana na, according to my lawyers. Mm. And now, our lawyers in PDP Laban Mm. is now demanding Mm. for the manual counting. Mm. Manual counting yun, kaya makita malang katag diya. So who among the candidates of PDP Laban in the national level who made a protest also? I did not receive yet, but I can talk with Torion because Torion was filing, I think, for Kibuloy. Okay. For But aside Kibuloy. from Kibuloy, I have no who idea. else? I don't have any idea. But Torion is filing for Kibuloy because Pastor Kibuloy was consistent number 42 in 22 cities. Consistent. But Kibuloy is also asking for a manual counting. Yes. Sa humana to ang kalakiha Ay mo. kagoo lagi kay mabot magipon ng 2028. Oo. Ang importante, dili ta pwedeng katulgan tani, balik-balik na tani issue ha. Mm. Kung mo ni, according to Attorney Joy Pisguera, also, she was dislodged. She was already 1, 2, 3. Mm. How can it be possible when she's low, nowhere to be found? She was already number 1, 2, 3. Okay. Di ka ni Doon ng Tiberos, may grabe kay yun. Super, unbeatable. Ang iyang kaatbang, lisod na giglakaw. Kung sa maning kalakiya. Si Don, kriskos pa na. And his figures will never lie. Only liars cannot figure. So kini ni ang di ka mo ingon pud si Ido anang kalakiha basig mapiktaran ning ako inong boto Mirmite nga Ugawas sa tinuod. daog narabako niya og protesta ka basig mapiktaran ko ani. No, Kay kanang kang dun kaning kang Ido okay man ning iya. Daog si Dili Ido sad. gyud. Oh, pero kaning imo diha ka na protesta. no kang Edo dili na mong numero mong expect. Mhm. Edo until now nalibaw na siya because he was working very hard. Kanang Rama compound ambot ng 300,000 tao diha. Diri sa amuasan, doon mo naka venue diha. Could be 50 to 100,000. Indoctrination, tuyok-tuyok ng mga kandidato dong. Munang, pertigin na mong, ang hilak yun, panyero, ang hilak, dili ni mo kanabang unimaginable ba? Abot yun mo dito sa barangay, with the 31 nga akong giadto, may lain, dito din gakus. Yun nga naman atong kaatbang puwa, kita green, blue may ni gawas. Kaambot, yun sana pintor. Okay, kamo man nag-fight da ni may course. kamari mo na. Of course. Oh. It can never be. Dili ka posible nga. Kamo mo gusto Rimon may nagbangga, no? Mura bitaw mga tao nga ni lusot sa archibal ni kamang himo sa iyang kaugalingon ba? No. Dili ka posible Mayor Mike nga kamo mo Rimon kauban mo gud mo o nag-uban mo daog gid mo. Wa mo magkasnabot, nagbuwag mo ang BPK intact. Mao na narrative. Si Franklin Ong di malagikan. Masig makalimot mo. We had an alliance with Franklin Ong. Franklin Ong used to be with BOPK. Number 2, mabitaw na nga 2 years ago, declared na kong independence. When I was seeing nga aya di ni Mauda. Okay. Clear kay 1-7 na. Pero ako maingon nga ayaw mong apel dire. Pero kung di mo kawatan, kuyog ta. Sincero mo, honest mo, namoy Ginoo, kuyog ta. Mo na nga, at the end of the day, primero nang umban dyan na sila na mo, kuyog. Ambot o sa pagkabuta nga, ang uban,
gisnatch man, mura man si Digong, kidnap man, Kidnap nangawa. Oh. Nangawa mo na nga, sagdi lang na, Marisa. Ah. Pas ako, Idol Mikey, Idol Boyki, tuloy ang laban kani. O si Kay, Gerald, Mems, Remard, o kinsa pa ni usad, Dindo, o kinsa pa ni Chen, whatever. Basta Kumbati lang, tuloy ang laban lang. Of course, but So unsa may imong lingaw sa pagkakaron samtang magpaabot ka ini imong protesta? 6, 7, and 8 man ko. Oo. Unya, naman tayo kandidato pagka-presidente. Okay. Kaduha, naman Mikil Town at tulang tanawon sa diya kung sa'yo nailambok. Napa man ang Team Rama, Okay. okay pa si Franklin Ong, napa ang Partido Barog, mag-ong sugbot Team Rama. So, mag-abot me every week. Para chiko na mo kung wa ba'y na snatch, wa ba'y na kidnap. So karon kay butang tanong nya taas pa 3 years na ba kini pa protestatis na kay protesta diha. Of course. But speaking of reality, dugay ka mga protesta ko adda na sa election. Anad na kana. So in the ana. meantime while waiting for that protest nga imong gihimo, ang imo ani nga ang kadadlaw bang lingaw na to Wala ani. ko'y problema. Basta lang ba? Jogging ana unya. Yeah, basta interview lang ko ninyo na ako. Oh. Bitaw ko ninyo, butangay ko ninyo. Naman sa ko'y, kung kibalo mo on the air, nasa ko'y kibukatsan nga. Kanang, kung nga na, napaman na mong channel, Barug Channel. Barog Channel. Na. Oo. We will have our own Barug Channel. And I was bringing Bilma, Serwin, si Dax, si kaning katong anak ni Carlo, and we all are around. Even those nga casualties. Oo. And maybe those nga Di ba ang na- inyong opisina dito man sa City Hall pod? Kining inyong kanila Vilma, nila ni Kuan? wala naman, may pasudla sa pagkatun mo dito. Oh, so pero naa na mo ikuan ron. Nana, Oh. secret lang, secret. Oh, secret lang. Oh. Secret lang. Kaning inyo, open kayo, amo secret. Secret, oo. Basta lang ay satellite. Ay satellite. The show must go on and the voice has to be heard. Oo. Barug Channel. Barog Channel. Karon, mahinumduman na to ikaw may Vice President sa PDP Laban ug ikaw maoy ni Kuyog ni Pambari 4 ang governor-elect sa pag-file gyud sa Certificate of Candidacy. Question, wa ba kanya kuhaan nga iyang advisor? She was offering kay dili man kay namugunay 1 year taon oy. Yeah, after 1 year. After 1 year. No, I was already telling her very clearly. Advisor, yes. I lang ko ipa-hire as a consultant. And that also expands to kaming mga TLC and including the Durano. Kaning TLC god, not many are aware. It's a long story. Okay. One day, we'll talk about what is TLC and not now. Banana dire. So, for the benefits of our listeners, for the benefits of those from the provinces nga wala sa maswito kayo kung sa mga kwan. Mga TLC. TLC? Sa mga TLC? Team Liberate Cebu. Oo. Pero unya na ta, one day, sa oras dito na, no? Oh. Kita na nimo. Oo. Unsay na asudan eh. Oo. Unya, of course, kuyog mami. Daghaman dokumento yung gidaw sa kabahag man na? Kana ko na nang kuana? Kani, ban, Mm. dokumento ni Dong, pagpainom-dom. Survey result, 2024. Muna yung kunin mo, all documents here, makita ni mo pagsugod yun, puwa taon, among katbang. Sunod, abot na ang kanang blue. Pero naagay po na sa number 3. Anto, abot na lang week before. Number 3 man na sila. Oo. Ang kalaban ni Dondon, Joey man. Kapit nga mag-istorya niya kung Joey. Ano sabihin mo, Joey? Tagdilan si Raymond kay, wala mo dyan nakadaog si Raymond with me. The more sinistor, number 3 ko sinistor. So, in a way, pero mao naman na nitabo diya. Oo. Tagay ko sa kong katungod. Oo. Katungod man lang ako. Oo. In behalf of the party to tell na di pwedeng vicious cycle ang ato na sang ato bangon sa umaabot.
Mabitaw, mingon bitaw ko, bidag, managan tayo in the future, dapat rungon tayo, uy. Di ni pwedeng, mabuta lang 2028, yan, sama to. Nasa manginambog, secured ang ato ang miro, himo ng maro, maro. O di na pwede dong. Hinahanglan, we have to be as professionals. And then me, belonging to 1916, Don Vicente Rama, Sayon. Ngamaw lang gyapon na to. By that time, 3 years after, interviewin ko nimo, di ba ka madagan? Nati ka nga naaka sa kong listahan. Way hilig. Wata ka siguro. Only time can tell. So, anyhow, don't worry about me. I will be active with the church. Maybe tatay can see me open times. Then I will be active with Rotary Club sa Guadalupe. Pamana sa kanya ni, kaya mo bakasyon sa kudong. Kana gyud. Bakasyon lingaw gyud. Of course, bakasyon yun. Kaya sud kaya nang Nya ikaw, di ka bakasyon? Pohon. Bakasyon saan? Na naman kay gobernador. Kana na ang ato lang ana nga magiyahan, no? Kay kana na ang importante man kay kinini ang sugbo ni sulti naman ang sa probinsya unya bag-o man ang gobernador nilang gipili kinahanglan nga mo kuan po siya mo perform sa siya. Dapat. Sumuna ko pangutanan nimo miingon ka nga advisor okay, consultant dili. Sige ngano man i-explain ko no sa may kalainan sa advisor o consultant for the benefits ato mga naminaw ron. Ngano mo sugot man ka nga kung advisor dili man consultant. Outsider lang. Kanang advisor outsider naman ka. And then telling the truth. Yung masulgo ka consultant, pirma ka, kontrata na. And when you're under contract, what happened? More nag-employment. And I don't want that. Pesag 1 peso pa, I do not want that. Because, kanabang lahi magunang sa among relationship with Governor Pam, it's all that face to face. Yeah, kung na mga concern, that brings about betterment for the province. Then I call the attention or asa siya at tumakos kapitol mag-istorya niya kay gobernador naman or pala sa anak may makita diya sa akong abod with even the maisog with John Ibasco. It's always going to be kanabang without others watching. And then the discussion is very clear, professional. Yeah. Muna importante. Very important na ka. Iningingon ko pa, mamani ako nadunggan, are you aware about this? Number 2, Pam, will you be willing to listen to suggestion according to Rafael? Inala ba? And these all are, for me, very valuable. Kay, di minsan pwedeng, we will, na-appeal man ta, ikaw, sampot na ka, appeal na ka, ayaw sa, do not bar yourself using, but, ngano mo, gamit mga sa dinhi, kung maka-istorya sa kanya one-on-one. One-on-one lang, manabang, don't make it through. Ang ato nga magiyahan siya kay para matarong niyang panggobyerno, no? Yes. Para sa imo panalitan labi na ikaw suwito kandaan o niya kini si Pam bag-o pa kinahanglan siya kanabang sincero ba? Yes. Nga mo guide niya. Apil lagi ka. Tinunto diya kay dako kay kagrol. Basta mao na po na ako di man po ko mo consultant ari ra po ko diri dapat. Iya tang duha. Dili ko lang tan-aw lang ko diri para independent gyapon ang DOHP, no? Walay makapagingan og wala bay maka oy trabaho na ha? Lisod ban po. Lisod na. Kapila kay kung kumbinser ni mo. By October 28, kung na ka sa listahan ako, panyero, yan, di magyod pwede. Sama ni Mana. Why hilig yun? Yeah, without knowing, I just learned later na pwede di kadako ni mong kanang role sad. Kaya kipamina maning, ano yun ho? Reaching million nationwide. Kaya kipaminaw gani.
Puribuyag, no? Oo. Naman siya naminaw po, no? Muna ay lang mo kagool kay pinangga mo ko din Yung may buong sila nga nakadaog ditong uban nakaswelti ko. Mo na eksakto ang mga senador taya manbitang tanaw ginawang listahan pila ka buok PDP laban naman ko'y ako sampol balot ay duha man na sampol balot sa PDP laban o sampol balot sa Partido Barong. Duha na. So, tanaw na ko pila ka buok nasod. Kay, initially, murag, ako nabantayan ang nasod mga 8 or mga 8. Imagine 8. So, yung impeachment. Di ba? Kinahanglan mang impeachment kuan, no? Oo. Siyam. Yeah, Makakuag siyam si Sara, wala na. Okay na. Siya raw sa naibilin diya, huwag mo appeal sa atong grupo and will end up the needed numbers ng mga nationalist man ang tao diya. Pangunta na bita ko nila. Kunya, Mayor, kung kaning mga istorya, kunya, ang atong mga siging istoryan, Sara, ang ila di ay, basig trilyon na ila. Mao ang problema. Mag-istorya kag milyon. Unya ang atong at kaning mga uban na pwisto trilyon. Ka-unfair na. Di na pwede. Sila tana ito impeach. Ako kapanyero. Let's all be fair. Mao gyud. Sige, ang imong mensahe panyero sa atong mga listeners karon, imong mga constituente, imong mga loyalist ni Mayor Mike Rama o sa mga naminaw to karon sa DYHP ug IFM. Una sa tanan, salamat sa I for Mike, IFM man, and RMN, Rama Mike Network, HP, kasama mo, 612 Cebu, of course, the multi-awarded my panyero, Atty. Rofil Banyuk, the very elusive candidate under Team Rama, o sa katawhan, o labi sa tinibuk ang staff din o asan mo abot sa hangin ka panapanawan, o sa magaling inyong participation sa PDP Laban, daghang kaing salamat. Inyong participation ni Governor Pam Baricuatro, daghang salamat. Inyong participation sa city government o City of Cebu nga nang daog ang akong mga gingalan akong Team Rama, daghang salamat. Kamu usab nga nakadaog sa inyong tanong nakadaog mo, congratulations. Pero katong uban mo angay pa, sa ito pag-congratulate, mabita mamayal yun ta. Aron maklaro na ito, unsay, let's see the scattered. But in the meantime, mga supporters, tuloy ang laban. Walang iwanan. YBI, nandito pa ako sa Tagalog, nari ako. Kita-kita. Nara, ang atong, kung kumplito pa ta, mag-complete pa ang Partido Barong Bagong Sugbo Team Rama, I will be around to lead you. Do not be worried. We'll pray for each other's health, safety, and security. And we should continue to love our country, our province, our city, and most of all, Señor Santo Niño, have mercy on us. Okay. All the saints, pray for us. Daghang salamat, may buntag. Daghang salamat. Number 1 sa balita. Straight to the Balik point. ta sa itong mga isgutanan, mga kaigalaan. Onya ato na itong gi-entertain sa si Mayor Mike Rama kay nibisita man nato diri mga higalas tong Sibianan gikan kuno to siya nag-jogging. So ari siya mga kaigalaan kay gusto siyang mopadayag sa iya pod nga mga kasagmuyo na timilabay nga eleksyon. So atong gitagag higayon sa kahanginan mga higala, no? Og mo na nga atong gipangutana labot sa iyang protesta mga kaigalaan. Iya po nang katungod. So kung inan og unsa may lingaw nimo sa pagkakaron samtang mapaabot kay kining protesta ba o sa maabkan magkagsiyam-siyam. Sa mo na to, no, sa itong interview na sa mga gipangsulti may higala. Straight to the point. Now balik ta mahigalas to mga hisgutanan karon. Before ta mahigala to kung itandi, no. Ang Cebu City Hall
pinaagi ni Mayor Raymond Alvin Garcia pagkapildi niya mga kahigalaan, ni concede siya og unya nagtukod sa transition team og hapsay ang ila mahigalang pag-turnover ngadto kang Mayor-elect Nestor Archibald. Lahi gas Kapitolyo mga kahigalaan oy. Nya si Raymond wala na day kana mo gasto mo decide pa sa mga binilyon da masawayan mo ka sa Cebu City. Oy ayaw na natural gina. Ayaw na og kanang himo og mga lakang nga kanang ikaw maoy magbuot-buot pa sa kwarta labi pa og billions ang kantidad. Kay kana kung inana mahigala of course until June 30 pa ka pero kanang mga panahon na og sa inato pa ng pagkasulti kay mo nang panahon na nga gigahin para nimo aron mamutos na ka. Mo na diha no ngalit kang Governor Gwendolyn Garcia nga kinini ang at least na kay panahon din ha daghan makagipangdaang mga burluloy sa Kapitolyo, ubay-ubay man na di man madago sa kaadlawng hakot, so at least na nakadihay mga panahon nga makahinay-hinay panghakot inana no makahinay-hinay pamutos waga hire ka nga kinini ang multikaba ka nga lipat bahay. Nalamay daghan pero pwede pod nga kanang namay mga asikanan sa gobyerno madapa man kay gobernador pa man ka pwede pa gyapon gamiton kay pero nala pwede daghan nga mga kuan daghan karatula na lipat bahay. So anam-anam na og hipos no or ba na sa mga kuan ba kay di man gud palihagon ni panarbaho mga sukid tigpaminaw kana bang mawa ka sa panarbaho sa mga rason. Number 1, pwedeng ni-resign ka mo na mawa ka sa mong trabaho. Pwede nga nawa ka sa mong trabaho tungod kay ni-retire na ka. Inana. Or nawa ka sa mong trabaho tungod kay natanggal ba ka sa mong trabaho. For whatever reasons, doon na mga adlaw nga gigahin ba nga di yun nga pintok nga diha. Ang nakasayop ko sa balaod, kininang nakasayop ko na ng uban nga mga employers. Suko sila sa ilang empleyado niya, inon ang gwardiya ay nagpasudla. Kana, di po na mao, no? Tangtang nakakaroon o na dili pod nasa panahon pod nga mamutos mo kana nga kini si Raymond Garcia dili mayor sa Dakbayan so buwa na sa mohimo og mga crucial ba nga mga decisions di ba crucial na billion imong desisyonan balik ko nako ang posisyon sa mayor ang posisyon sa usa ka gobernador ang posisyon may higala sa usa ka kapitan, ang posisyon sa usa ka presidente, managerial post kana mga higala. Managerial post na. Busa, trust and confidence kana. So ang mga tao, kung atong tanawon sa Mayo 12, wa na girinyo imong kontrata, Governor Gwen. Naanay laing gisaligan ang mga Subuanon. Unya ang margin bitaw, bidahapit mo 400,000 dayoy. Ang mga buto. So, it was a resounding voice, mga higala, sa mga Subuanon. Straight to the point. Nga, wala na sa salig ni mo, tuan na gibalhin niya sa bagong gobernador nga si Pambari 4. Muna say, nahitabo diha. Now, ato ning gitagag, pagtagad, mga kaigalaan, kay, diri sa City Hall pagkahapsay, gyud na ato nagong tanawon sa, di patamo ari sa Kapitolyo, kaniya. Be, sige, ato paminawon ko nung, kuandong, audio dong, be. Morning. Tama? Uy, Mayor, congratulations, ha? Wag mo ba congratulate mo? Okay, so sa di pa na ako ipadayon na naman si Mayor Raymond. Mayor Raymond o Mayor-elect Archibald. Message for Pati was an afternoon. okay na. Pati was afternoon. That's why Attorney Chapa is here and Raymond also. Good morning here. Morning. Good morning. Uy, So, Mayor, congratulations, ha? Wag mo ba congratulate mo? okay, so sa di pa na ako ipadayon na naman si Mayor Raymond, we will be requesting his message for Pati was an afternoon. Okay. So, mo na mahigala, no? Asa man tong usapan na pa video ni Dugang dong nga iyang gikuan si Archibald? Simple kayo. Pagkahapsay kayo dito sa city, mahigala. Kani, naglamano sa ni Archibald. Asa man tong usa nagakos pagkan isla dong? Si Mayor Raymond Alvin Garcia o si Mayor-elect Nestor Archibald, nagako sila manghigala. No, sports kayo, no? Tanawa. So, kinini ang hapsay kayo. Asa man tong dugang video dong, napabatoy dugang video, nga, dahil audio, katubang
kuha na ba? Doon ay mga istorya ginagmay. Tanawa ko noong na pa ba? Ha? Kanang inana kahapsay diri sa Cebu City Hall. Si Raymond Garcia, mga higala, ngadto na kang Mayor-elect Nestor Archibal. Ang diri sa probinsya, bida, mura man og nga, di pa man ni hapsay, oy. Ha? Ay nang masayod ang mga Subuano na to karon. Kanana ang balikon ko kung ang usa ka pagkawagtang sa panarbaho, pagkabuwag nimo sa panarbaho, mahimo nga initiated by the employee, mahimo nga initiated by the employer. Pero mohatag ka og time ana, mohatag kag time ana mahigala nga kada bang makapanghipos pod mga kaigsuonan ang usa ka tawo. No? Sa to pa kanang gihatag, example og mo resign ka, maingon ka 15 days from now, 15 days from receipt of this resignation letter nga mo take effect na ang imong resignation. So unsa may katuyuan anak mahigala kay aron nga ang employer do na pod siya mga higalay kahigayunan nga maka-hire siya og ipuli nimo inana dunay panahon pud ka nga no? So inana pod na ang employer pod maoy moingon nga dili na ka-renew imong kontrata, tagaan pud kag time nga makapanghipos ka, no? Mamutos ka diha sa imong mga gamit o kana mga branded nimo diha nga mga gamit nga imong gida, mahipos nimo. Mao kana nga gigahin ka ng mga orasa. Dili na ka ng orasa nga maghimo-himo pa kag desisyon nga dagko kayo, Hesus Ginoo ko. Unya tanawa kini sa City Hall, layo kayo sa mga panghitabo sa probinsya. Kini ni ang di man malikaya nato nga ma-compare gud nato mga kaigalaan, no? Nya karon kini mga board members sa tinuoray lang kini mga board members day. Tan-aw na ko ani nila sa hilom kini sila. Naguna-huna magini day nga mayo unta o siguyen og ma-okay na oy nga iya na lang dawaton ning tanan unya kana na ang kung mahimo unta kanang dili na lang gid unta ni mainani pa kay once mga higala kining budget sa ako nang giingon ninyo. Kini ni ang 1.2 billion nga budget. Giuli man ni gikan sa Legislative Department kadto sa Executive Department. Akong gipaklaro ninyo ha nga ang pag-uli mga higala for further review and assessment. Kana sa for further review and assessment kung si Gwen makanahuna sa mga dili na niya ipahamak ang iya mga board members day. Moingon na si Gwen nga kana nang sige so uli naman at least by next Monday wala na ning isgutanan sa 1.2 billion. At least dili mabutang sa sitwasyon ang iya mga board members nga mahimo nga kini ang mabutang sa sitwasyon nga mudapig ba sila sa pag-approval sa 1.2 billion o dili ba? Kay daar ba mga tao nga nananaw? Straight to the point. Makonfront pa sila og usa ka butang. Kay tinuray lang day paminaw ko day kining board member kakaron og ingon siguin nga sige okay na lang ako nang gidawat na lang tanan unya ato na lang ihatag sa sunod nga sunod nga gobernador ang pag-decide ana. Paminaw ko kini mga board members tinuoray lang tan-aw ko ha. Mas malipay po na sila indekin. Ang nagdara gyud ay problema ron mga higala kinis guin gyud. Kay kini mga board members mura man ni mga higala ba og kanang gamay mahigalang seniors gobernador. Musunod man ni mga kagilan kay pareha gud ni one Cebu party gud ni sila. Sumagod sunod-sunod man lang ni mga kagilan. Unsa man kunoy gusto ni Gwen day sa province kuno be. Naman may reporter nga naa sa probinsya. Naa ba siya gusto nga gisupak sa provincial board? Naa ba? Ug moingon mga higala nga kini ni ang bisag unsa gyud wa gyud ko kabatian nga mosupak sila. Pag ingon mga higala nga naa nang African swine fever, wa hilom tanan ay. Nanang African swine fever, may gawin dili lagi na ASF. Kulira ra ka na. Wa ko kadungog oy, paisog-isog nga board member mahigalag sulti nga mo na pero tinuray lang. Mga higala kini prangka-prangkang papakistorya ba. Wa ko kadungog nga dunay usa nga board member nga nisupak sa gisulting guwen nga kini ni ang dili na ASF oy, kulira ra na. Nabay miingon day nga with due respect ni Governor Gwen, ASF gyud ni matud mao may finding sa DE. Mao may finding sa Bureau of Animal Industry. Wa gyud ka kadungog day. Pag ingon pang Governor Gwen mahigalas panahon sa COVID nga, kuana tuob ra gid na.
kadungog bagod mog na ay bisag usang ni supak wa oy. Mo na nga kanana ang magpaisog-isog na barog kun na niya nagpaisog-isog po gapon Tining Martinez pod nga mo na sultis tining nga niya mga tawo nakibaw Martinez ba ya. Di na lang kumusulte. Sos Ginoo ko. Na? Nasayod na baya mo on sa po'y record down mga higalas mga Martinez. Di na lang kumusulte. Purya tandog lang in taon niya tong klabil iyang inahan. No? Girl Scout na ba taon to? Di na lang kumusulte. Ha? Aron nga dili ba ang tadudahan ba nga kining bitawng idaldali kwarta man gud ni. Kwarta man gud ni 1.2 billion kana. Ah, dada kinis tining mo na yung gisulting tining. O paminawon ni mo tining mahigala mo radyo ligdong bitaw nga kanang suko gisa nga mo na. Ah? Pero may nang mapahinomdom mas tining nga kanang ning ay na kay palabig isog-isog ganing oy kay kini ang katalway umama ning bida. Pura tandog lang ba? Pura tandog. Kaya mga board members mga kagalaan, tinuray lang mas malipay ni ako ang analysis day ha. Mas malipay ni kung siguin mo dawat na lang para dili sila mabutang sa sitwasyon ba nga mo decide ba sila. Kay oras mo dawat si mo inigsunod nga Monday ani, inigsunod Lunes ani. Og mo ingon siguin nga ibalik ng supplemental budget kay ang ipugos gyud pagpalusot. Ang 1.2 billion. Kay certified na ba nga urgent, ang mga board members mabutang sa sitwasyon nga, mo decide, may anong kalakihan. Kay oras, mahigala, mo decide ang board member, delikado man ang ilang sitwasyon yun. Kaya mga tao, mga higala, ay din, mura magkagmunahon agad nga, mudapig kong gwin, or mudapig ko sa mga tao. Ha? I-confront ka ng hitabo, mo na yung mahitabo, mga higala. Straight to the point. Mo na nga, kinini ang si Jimbo, katong yang gihimo gahapon, sakto kato nga wala na daghang istorya nga kuan gyud. In fact kato Jimbo board member Jimbo Borogonia mga higala. Kung ako pa ning textmate si Jimbo, ako lang to inyon day nga kini ni ang i-reserve na lang imong arguments unya kung panalitan ibalik ang supplemental budget. Sa pagkakaron, it is already considered as moot and academic because gibalik naman mga higala. Gibalik naman sa Legislative Department ngadto sa Executive Department ang supplemental budget, apil ang mga documents, apil ang Certificate of Urgency. Gibalik naman. So, mutan academic na. But pasabot ba wala na kinahanglan. Umoingon sa Borgonya nga, dili lang ko mo kuan ninyo, no need nga ako pa nang i-argue, pero ako i-reserve ang akong arguments, ang akong pagtubag ana. Unya pohon kung ibalik tong supplemental budget, i-reserve ko na. Kaya mahimo bang hypothetical, wala naman ang budget. Pero bantayan na ni, kay basig strategy ra ni Daiken. Pareha po din ni mga board members karon. Lisod man kayo imong inon, unsa may imong stand. Pareha ko na ron. Maingon mga board members, isog-isog sila. Nadaot ang kuan, ang tungod sa giingan nga bad faith ana, ang among integridad sa provincial board. Isog-isog ka, isog-isog. Pero dili na sila makasulti unsay lang stand sa 1.2 billion. Nga di man po di mo mapugos, kaya may man nga, naman to naman sa governor's office. Mahimong hypothetical, o mo istorya pa ka sa 1.2 billion. Straight to the point. Nang kana mga higalag, balik yun ang guhin dito by Monday next regular session. Sus, problema ang mga board members dayo Kay, mabutang man kastunga-tunga, asa man ta mulaban? Mulaban ba ta ni guhin o mulaban tas mga tao? Straight to the point. Mao na nay problema diha. Hopefully, kini unta mahigalang mga sinyalis unta labi na karong pag-uli na ani mahigal dili na gyud unta ipapasad na lang Gwen. Siya naman naramo gyud niya day, naramo gyud sa mga kamot ni Gobernador Gwen. Straight to the point. Nara na sa inyong sa iyang mga kamot mismo. So kini mga board members actually kung mubarog gyud sa kamatuoran mahigala, maingon gyud sila nga di nagita ingon niya kwan mo patuog yung Gobernador Gwen kay wa naman na naman sa mahigala sa kini ang panikay-sikay nga mamutos. Na naman siya anak nga stage. So dili na ta. Mahimo ra na. So kining sitwasyon na mga kaigalaan kay tinuray lang mga higala bida. Magprangkahay tag istorya mga sukit tig paminaw kining mga rason. Kun man ni more on infrastructures unya kining gisulti ni board member Jimbo Borgonia mahigala ang ilang gasolina day gipadak-an. Napay mga consultants inyo ay. Gas items. Ako na ipaprint dahil atong mga items. Ilang mga konsultant kay 400,000 kapin? Ang kada usa ka board member?
ni anang supplemental budget. Ngano na inanaman? Ha? So pwede mo maka-hire og laing consultants? Saan yung kalakiha? Kana sa nga mga klase sa kunan ba? Bida, dili na lang ta kana bang puyok-puyokon bitaw istorya bitaw. Ilang gitabangan mga higala si Jimbo gahapon. Ya Allah. Kato nga sesyon gahapon, kuan na gito. Ituyo na gito pala kan Jimbo gito dahil nga ilang latiguhon ug mayon nila tabangan nila latigo pero ang mga tao nagtan-aw man. Ang mga tao nagtan-aw simple ra na. Di na kinahanglan nga tuyok-tuyokon. Walay. Unsa man ang mga tao nga naminaw turon moingon ko. Unsa may hinungdan nganong saba man ang Kapitolyo. Because number 1, di ay Gwen Garcia gusto nga bisag na pildi na gusto gihapon nga iyang ipalabang ang 1.2 billion. So, di apoy Borgonya nga board member mao'y gusto nga iyang i-stop gyud, which is correct. Ha? I-stop na tagaig higayon ang sunod nga gobernador nga mao'y gisaligan sa mga tao nga maunay mo decide anang kwarta billion kana dili na gamay lang nga kwarta. Ha? Sus Ginoo ko. Unya kinsa man ning mga board members nga kunuhay magpa-isog-isog magpa sulti-sulti apil pas tining kabaw bay ug sa background tining manay ay na lang ta. Kumusta man day si Tining? Kumusta man itong iyang mama? Asa man itong sa Girl Scout? Pura tandog lang ha. Makaingon lang mga tao nun, birds with the same feather gyud ay mo ha. Dayo yung mga tao nagtan-aw oy. Straight to the point. Pero akong klarohon mga higala ha. With due respect sa ato mga board members og ni Vice Governor-elect Glenn Soco asas Junjun Davide, with due respect. Doon na pa'y panahon mo nga mo redeem sa iyong kagalingon. Ha? Doon na pa'y panahon. Kay kini magod mga higalang pasig-isog sa gahapon kay makadaot sa institusyon mo ni muna. Kay ang institusyon, morabag kono day ba masakitan kaday nga. Sakit kay na inday kinoy kabantay kaday. Sakitan ta member gud sa provincial board niya mo ni gisulting Jimbo. Board member Jimbo Borgonya. Mura kuno hay ba kanang tandog mo garbo ba nga ayaw inanaa nga kuan na. Kamantoy gisulti may higala part sa statement ni Glenn Soco. Niingon siya mga higala ay part sa iyang statement. Asa man to dong? Dong Rem. Hay man tong iyang part sa iyang statement ba? Nabasahon. Kini ato karon ha. Gamay lang mga higala. But with due respect, ako maingon ko mga higala kini ko duda ko nga kini panahon na mo gusguin pagod diha ba? Ha? Akong pagduda, ako tan-aw gani mga board members. Kung si Gwen nargos mga kamot ni Gwen actually. Problema ang dako gani may higala Raymond sa city okay naman. Pagkahapsay. Si Gwen sa probinsya nagakos pa si Raymond o si Archibald. Kini siya gahi kay ba niya ang mga board members maapil ka among kay tinuray lang og tingali og atong iwan-unwan istorya ang mga board members nga kana bang off the record bitam ingon sa mayon ta oy si Gwen oy nga dili na lang taas siya oy. Mo na pangkapangkang istorya ha. Ay kining gisulting Glenn Soco ingon siya ay part sa iyang statement ingon siya I cannot and will not accept such a sweeping and damaging characterization of the body I am privileged to be part of. But ipasabot mahigala nga dili kuno siya og I cannot and will not. Dili ako og dili basta dili ako, no? Kuan maguning usa future tense mga pagkasulti. Dili ko makadawat niining sweeping og usa ka makadaot nga characterization sa usa ka body nga di ako privilege nga kauban nga kabahin. Kabahin sa provincial board. Mura ko na siya sakitan mahigala nga ang giingon ni Jimbo nga in bad faith mahigala mo man yung pamahayag Jimbo God I refuse to be part of a clear evident bad faith for the approval of the supplemental budget amounting to 1.2 billion in total as requested by outgoing Governor Gwen Garcia that shall clearly hamper the administration of Governor Pambari 4. Now, so mura bag mga board members isog laday kay ang institusyon guni gitandog ang institusyon. Ngano day ang pangutana mura bag kanang karon paday mo nga kanang institusyon nga provincial board daan man na gyud nga wa man mo supak gyud ni Gwen. Kabantay ka day? Prangka pa istorya ba karon paday mo? Nga gihimo mo diha nga unsay sulting Gwen mo follow lang mo. Naabagoy higayon nga inyong gisupak si Gwen? Nga unta do na may independent man ang executive department, ang local executive ug ang legislative department, do na bagoy panahon nga nisupak mong Gwen?
Aron nga inyo may patuohon nga ang board kuan gyud nami kaugalingon kun institusyon ning amo. Naabagot? Kana pananglitan karong example, kamo mga board members sa minaw nako karon. Kanang pabayron sa wiwi ug oo. Kani ha, relatable ni sa mga pobre. Pabayron ni Gwen ang mangihi ug mo oo. Diha sa North Bus Terminal. Kung ano nga man mo katingog ana. Nya man paisog-isog sila nga kuno kay ang institusyon. Asa man ang inyong pagbarog ana be against sa plano sa og kanang gihimo sa executive department. Wa mo kakita ana nga simple naman kaayo na. Straight to the point. So with your respect, mga higala. Ako ning nawitkan og mga istorya sila ron. Even si Tining, ingon ko nga napay chance nga mo redeem kasi mong kaugalingon. Asa Glenn Soko, napay chance. Glenn, taas pang panahon. Ha? Ay lang kayo og kisi-kisi gyud kay ikaw may mga benefit ani god mo man gud kanang self-serving ni day. In the part ni mo ba Glenn, self-serving kay anha niya mo tugpag og kwarta. Kini napaka chance nga mo kuan ha. Vice Governor elect Glenn Soko. In fairness nimo. Og kini mga board members. Pero kanang ay lang palabi o kanang kisi-kisi gyud kay mura man kag nagdali ba? Nya kanang kwartahan na ihagbong ninyo. Nganha nimo di ba dako man kay benepisyo nimo? So murag maingon mga tao nga mao lang maniguro ka kay anak gud nimo. Tagay gamay nga ang pagka-stitchman ba? Hindi ken. Tagay gamay. Or lain may pasulti ako nuhay. Kay ikaw may maka-benefits god. Ha? Kung maingon ka mga higala nga kining board, sayo naman ani nyo maingon mo nga aron nga inyong mapakita ang inyong independence kining gisulti ni Tata Corominas anindot nang iyang gisulti siyang post nga mao ni ang proseso mao mo ning proseso ana unsay nakanindot pagid ana ta ug imong gisumpayan dito nga wa mapasabot ako ni tambong ko sa sesyon nga uyon ko wa mapasabot kay pwede man ko mo question pwede man ko mo kan mo ni among trabaho na iyang post ay nindot tong post ni mo ta Corominas nagpasabot ba nga ang iya ko nung pagtambong. Now, if there is a quorum, then we consider the item at hand. At any time before approval, any member can ask questions, scrutinize, or propose amendments. The board can move to defer, approve, or disapprove. Nindot na iyang gisaysay ang proseso ba? Pero mas nindot pa yun ta, gibutangan ni mo sa ubos. Ayaw may hukmi nga mitambong mi nga kinini ang wa mi appeal mi diha sa kwan kay mo maninging yung Jimbo nga di ko gusto ma-appeal, di ko gusto ma-part sa clear evident bad faith. O kininindot kay ning statement ni Corominas, ako ni tambong ko wa mapasabot nga mobutar ko kasi tinuray lang kung ilag yung ipugos ng 1.2 billion ako mismo dili ko mobutar ana. Straight to the point. Kana, klaro. Ba't ang pangutan na ron, kamong tanan nga board members, doon na ba'y usan ninyo nga nisulti nga kung ipugos o pasar na ako mobabag ko ana. Ayaw ko hukmi nga nitambong ko. Mitambong ko sa special session nga gipatawag. Kay ako ng trabaho as board member. Ayaw ko hukmi. Because tinuray lang, kung ipasar ng 1.2 billion, ako mismo musupak ko ana. Ako mismo mo question ko na. Naabay usan ninyo nga nisulti ana. Straight to the point. Muna nga, inyong patuhon ng mga tao nga kay makuha ng institusyon. Kanus apa man di ay? Mura ba nagtao mga higala ba? Kamantay ka dahin? Mura ba tao ba nga mahuyang bitaw nga wa pa magladlad ba? Wantay ka dahi? Mahuyang ba wa pa magladlad ba nga naningkamot og laki-laki ana? Ang tanan tao diha sa imong palibot nakahibaw na nga mahuyang ka. Ikaw na lang siguro nahabilin nga nagtuo ka nga laki-laki ka kay wa ka di ka gusto mo ladlad pa. Manang provincial board, tinuulay lang. Dili man mo independent ni Gwen. Pagkablang kang pagka-istorya mo, sama mo sa itoy ni Gwen. Ha? Mura mong mga itoy ni Gwen. Straight to the Huwag mo point. kay bawa na. Mura ka na pagtupi ba, napahak imong buhok. Nya naglakaw-lakaw, ka gusto ni mong patuhon mo kugalingon, yawa siguro mo kabantay sila. Dili lagi ni pahak, okay ra lagi ni. Ang tanan na hibaw na nga napahak ang imong tupi, ang ikaw na hibaw na sad pero imo lang gitamon tabunan gamay buhan kaingon sila nga basigwara siguro ni mahibaw eh. Sa pa may inyong ang inyong pag-redeem ananos tinuray lang mo barog mo sa kamatuoran di mo mapagamit o moingon ka karon nga kini ni ang ako tinuray lang paisog-isog ka ba paisog-isog ka da nya moingon ka nga
Ayaw ko hukmi kay tinuray lang kung ipasar na ipugos ng 1.2 billion, ako mo babag ko ana. No ko ana. Nabay usan nila nga niingon. Muna kong ingon, kini mga board members, by next Monday, Mayo unta, papil sa kampo day. Sus, Gwen, ayun na lang yung taon, Gwen. Kay sus. Kining tanan si Gwen maginakamongan eh. Prangka-prangka lang yun. Kaya og palusot yun yung Gwen, mga higala, mapugos yun mo. Og hukom, asa mo dapig ni Gwen ba o sa katawhan. Ano lang kong patuuha ng paisog-isog anak kunuhay nga kuan. Kasimple anak oy. Simple man na nganong nagkagubot ang Kapitolyo, nganong may gubot ang Cebu City. Ang mga tao nga yano karon kasabot. Pasabton ta mo mga tao nga yano. Way gubot ang Cebu City kay si Raymond Garcia very professional. Ni concede nga pildi siya og nilamano siyang archibal og ni nagako sa na archibal day. Og nagprepare sa siyang transition team, na transition ni archibal team, og nag-abot sila. Nga naman ang Kapitolyo tungod kay kana si Governor Gwen hantod karon, daw di pa makadawat. Mo na prangka-prangkang istorya. Kay sunod nga Lunes og moingon si Gwen, dili na lang niya ni post god kining 1.2 billion. Ang kanang mga board members sa hilom lipay na sila, salamat taho. Ano day? Naday mo kuan? Kini ni ang unsa bay binisaya day mo kag independent sila from the executive, unsa pa bisaya na? Apan kuan na. Kini ni ang gawas don mo. Gikan sa executive kay kinahanglan dunay klaro gyud nya kuan diha, dili maka dikta ninyo ang executive department. Naday na. Tingalis panahon ni Pam basig inyo anaon. Wala prangkang pag-istorya unsay gusto ni Gwen, sugot na mo kay mga sama mo sa mga itoy ni Gwen. Mo na prangkang istorya. Straight to the point. Nya wala mo mahibaw na ang mga taong Subuano nakahibaw man. Inyong patuhon ninyong kaugalingon nga wa makahibaw. Ayaw ninyo gisod bulsa ang mga taga Sugbo Kanang mga tao sa Sugbo ron, sa probinsya nga naminaw nako karon, kasabot sila ayaw ninyo himo ang bugo ang mga tao. Straight to the point. Sabot mga tao na nganong nagkagubot kay gusto si Gwen nga iya gyud ipalusot ang 1.2 billion. Unya si Burgonya gusto nga babagan ang 1.2 billion. Asa man mo mudapig ana? Mo na kung balik ko ninyo. Unya kining sulti ni Glenn Soco mahigala tanawa ha. Unsa ingon niya usa sa mga rason para sa opisina ni Olensino o sa opisina ni Malcolm Sanchez. Atong na interview si Olensino mahigala ingon siya dili siya mo pulis kang Glenday kay 6 district man na. Giklaro na ni Ulen. Nasa ilang kaugalingong opisina pero ingon si Olensino, Attorney Olensino, wala ko magdali ana kay pwede mag-arir ko sa law office. Nag-text taon sa Olensino ang taon ko mahibaw na nyor nga ilang gigamit ako ngan. Tiyaw mo na. Nga gigamit ninyo ang nga ni Olensino o nga ni Sanchez nga kay kini naman sa the Freeman ni gawas ba ni. Pero si Olensino nga to na interview des kahanginan, akong i-replay balik na niya. Nisulti siya nga nakakita na sa iyang office day. Na ay CR, na ay aircon, na mahigalay ka dawat sa mga bisita. Okay na. Unya mabutang kag lamisan nimo dinha. Mabutang kag mga bangko, okay na. Unsa pa man gusto pa gyud kag nindot kayo. Timan iha, kinsa may inyong target clients. Kini opisina sa gobyerno. Kinsa may target ninyo nga og sa ato pa sa radio og sa TV, kinsa may target audience. Kinsa may target nga clients, mga taga-probinsya. O kanang taga-probinsya, kung imong hatagan ang opisina lang nimo, ngayanong opisina at least musod na sila day. Ayaw pala biig pasinaw na imong bangko, pasinaw na imong tiles, pasinaw na imong opisina kay magduduhag suod ang pobre indakin. Straight to the point. Ikog man pobre. Kabantay ka nga, kana lang yano-yano lang. Kung sa pa may imong i-renovate yun niya kanang para renovation ko ni sa opisina ni Olensino, naman igawas man ni sa pamantalaang The Freeman, gawas sa ito mga interviews. Naman na. So, mo ni prangka-prangka pag-istorya ha, pwede pa, napa mo'y chance nga inyong maridim inyong kaugalingon. Ako nagtuo ko karon, naglisod pa mo, kaya napa mas guwin sa Kapitolyo. Tinuod lang nakahatag tiga o tanan kinis guwin, mangyod. Kay oras, umingon lang tas guwin, parihang Raymond lang unta. Nga na ato mang gimahal ang Sugbo. Tinuod tang nagmahal sa Sugbo na ana may bagong mayor. Okay, sige, mag-cooperate tas bagong mayor. Karon, nagmahal ka sa probinsya sa Sugbo. Di na ta magkagubot pa, oy.
nagaig higayon bilyon ang kwarta na, bilyon. So ang mo decide ana kadtong bag-ong gobernador nga maoy gitahasan naa ang trust and confidence sa katawhan because managerial post ang governor nga posisyon. Lahi ni sa inyo sa board member ha. Ayaw ninyo gikumpara sa board member kadili managerial post ng inyo. Straight to the point. Ha? Ayaw niyo gikumpara ninyo. Ang office of the governor naghapon mo trust sa katawhan o kamontanan kigipili mo sa katawhan but lahi pag yun ang office of the governor parihan na sa office of the mayor, office of the governor o ang office of the president. Managerial ng inyong posisyon din na. Busa, very important ang trust sa katawhan. So ihatag na sa sunod nga gobernador, oy, kanang 1.2 billion on sound pag-decide na. Kay siya man may manubag in the next 3 years. Inyong padesisyonon ni nga wa naman June 30 naman lang nakutob. Ha? Pero mo lagi na nagdagyog tigaw ini kinis guin gyud. Kay og kini mga board members mahigala na mabutang man gud ni sa kwan. Mabutang sa sitwasyon ba nga mamili gyud mo. Kung si Gwen iya gyud ning ipalusot mamili gyud mo sa katawhan man inyong palabihon o si Gwen. Straight to the point. Pero hopefully nga dili na niya ibalik para wa na libog. Limang kain ni karon bisag ibalik na ninyo. Kini pagkasultihas pagkabalik asa man to? Kini pagkasultiha for further review and assessment. Masabot na to manghigala nga ang chance ani nga ibalik pa ninyo dihag post dako kayo. Ha? Dili pa ni kuanday. Wa pa ni nahuman. Panindaan na to by next Monday. I-post ko ni by next Monday, i-confront mo. Anhan na to mahibaw anong sagin yung tinuod nga color. Straight to the point. Pagkakaroon, hypothetical man mo nang wa gyud mo yung statement labot anak. Kaya pwede man moingon sila day hypothetical man god. Ito naman, giuli naman sa kuan. O pues, og moingon mo hypothetical, maura po na sa resolution ni Jimbo. Nga inyong gikulatas Jimbo gahapon. Straight to the point. Hypothetical naman, kaya wa naman din ang iyang babagan. Ha? Stilan mahigala. Pero sige lang, kita sa DYHP padayon tang magbantay aning unsa ito matabang aron nga matarong na itong panggobyerno ba? Straight to the point. Para matarong mo naman talang tumong. Para matarong lang tani kay lisod man kayo mga higala og muratag Hesus Ginoo ko. Wala prangka-prangka lang ni pagkaistorya, Kini nga portion nato gila to may gila sa DTX 500, taas bang presyon sa imong dugo, ikaw ba dunay hypertension, basin taas imong sugar, basin may diabetes ka o nyawa ra ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls og nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta kana sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys og daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pagani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayon na kulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 matag adlaw na. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa palaya nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Si board member Raul Bacaltos niingon nga dili siya pabor sa pagpasal supplemental budget dahil ingon day. Asa man si Inday Ken Galinia. Okay, so at least na si Kwan, sure na mahayag si Kwan na. Okay. I-count na to na nga Kwan. May na og tinuod na yung pamahayag ni Kwan, board member Raul Bacaltos. At least barog ka para sa mga tao. No, kada bang okay lang i-discuss ninyo nagdugang taas pa king panahon. Ay na lang karon nga na, gamay na lang time si Gwen. Ano ipugos man gyud na? Tanawa sa Raymond yang umangkon hapsay kayo. Pagkahapsay. Sus Ginoo ko. Unang tamo hay go buutan bitaw ka gob ayun lang nga nagob oy. Atol ni agi katawa mga kagalaan astilan asa man lailin remark. Okay, may gala pero tinuod ay atong ikuan balay mo ni pamahayag ni Raul Bacaltos. At least okay na. Si board member Raul Bacaltos niingon na nga dili sa pabor sa pagpasal supplemental budget. Okay. Bitaw kay kanang first district ra ba mo na district nimo Raul Bacaltos pero kanang district kana nga district nimo klaro ra bang gilubong ra bas Guen diha. Taga-asa man si Raul Bacaltos, taga Talisay ni. Talisay gilubong si Guen diha. 80,000 kapin kang Guen ang kang 80,000 kapin kang Pam kang Guen kuan ra 30,000 ra kapin. So ang imong mga tao nga imong representahan naningog na.
Isog kayo mga tao nga imong representahan. So ayaw talo-talo dia. Sakto nang imong pamahayag. Pero balik ko nako Tining Martinez do na pa kay chance nga mo redeem sa imong kaugalingon. Bisa ikaw glinsoko tagaan kag chance pa ha kay bago pa man og nagtuo ko nga nagduduha ra pugos pagkakaron kay sa taman na pamasguin sa Kapitolyo. Di lang sa gyud kumukuha nimo. Unya, tanaw na to imong performance unya pohon. May sa atong interview ni Glenn, nga masasyaday nga willing siya mag-cooperate. Basta po lang gina akong kuan. Unsay para sa mga pobre, ayaw babagi. Pero okay ra ko nga fiscalizer mo din ha, ni Pamela. Og tanaw ninyo nga, angay kuanunsad. O sige, para nga, mapuan na to ba? Mapugna na to nga dunay mga kakulian diya. Kumbati lang. Pero klaro nang gigani kayo hala babag lang gid babag sa mga project sa mga pobre ada din na pwede po para nako. Ato unahon ang ato mga kaigsuonang mga kabos unsay ato matabang in taon nila. Mao ni mga kaigsuonan ang atong dugang mga hisgutanan ha. Kana prangka-prangka ng istorya din nila tamag atik-atikay pa dili oy. Kana bang real talk ba mga sukin tigpaminaw ba? Kapoy na ka na mag-inatikay pata kana mga subuanon di na pwede na tong puyok-puyokon di na pwedeng isuot bulsa. Ato bang atik-atiko ng mga taga-Sugbo, intelligent voters ng Sugbo. Tanawa, na itong may labayang eleksyon, bisag daghang kwarta ng gawas, pero hanas na kayong mga upras. Gawas nga hanas mga upras, nagtuoday mo katulong mga tao dis ubos ang hanas mga upras. Ang mga leader, hanasad nga manigbas. Kasi nagtuo mo nga ang inyong kwarta, ang inyong influensya o guban pa. Kaya ninyong duwa-duwaan ang mga tao. Nagtanaw ang katawhan sa inyong performance. Mo na gingon ko kukuprasa wag tuo atong grasya. Ay! Wala man tayong oras mga sukid tigpaminaw porbida. Bitaw kining isgutanan des Kapitolyo mga higala. Gahapon daman tay magkabantay man taba. Naminaw mo na ko rong mga kuan din ha. Naghan kay mga signs nga katuyuan na gahapon ilang ilang purnas Jimbo day. I hope ha magpadayon Pwede mi makakover ha. Pwede ta makakover sa sessions Kapitolyo ha. Bisa pag ipasar ng supplemental budget pwede nito makuberan ha nga kana yung live ha. Ora gi-live raman to mga higalang naslay gusto nga ilang i-live. Ay! Nindot nang ma-live na kasi Cebu City Hall live man ang ilang session gyud. Ang diri sa probinsya unsa man. Sige ha kay kini ang lisod man sa kayo do na mo ilambas niyo mo i-live. Mapasar o mga importante nga mga resolution sabi pag mag-involve og kwarta dili i-live. Kay daghang mga signs nga to nakita. Live ang paglambas ni Jimbo. Ano bang mga sessions? Anong supplemental budget ha? Kung inyong ipugos o pasal, live po ha. Live Facebook ha. Para may bawa na to, kinsay dapig ni Gwen Garcia o kinsay dapig sa katawhan. Parapatas ba? O live mga higala nga ilang purnas mga higalang usa ka board member. I-live pod niya dunay mga resolutions nga ipasar labi na kwarta ang involved ha. Antayan na mo na ha. Super sa mong nabantayan bina ang gahapon mo i-live na Para klaro-klaro lang. Para mapatas lang. Live tanan. Ha? Pwede man lagi i-live lagi gahapon. So i-live tanan. Wala tayong oras may gala. Sanga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Atong studio technical partner Karabutagas kasamang Quezos Minya sa transmitter site si kasamang Jerome Yap inabagan ni Robel Boyser. Sa atong news department si Ken Galinia and Marisa Abadjes kasamang Rimart Pugoy, kasamang Names Quiñones o Gerald Albios. Ako kasamang Rufil Fernandez Panyok manamilit kaninyo pinagis-pangingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ng Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.